And speaking of kaayuhan sa panglawas, kapusong Cecil di ginato palabyon pag-exercise matag buntag tungod kay health is wealth. Mantigaw Mix DJs. Busa, bisan pa man naka-stay at home ta mga kapuso, di nato kalimtan nga mag-exercise kay para ra usab ni sa ato ang kalawasan. O dapat productive gyapon tabi sa natas balay sil. Yes. Mga yoga o mga fitness enthusiasts diha, pwede kayo mong mo-share kapuso sa inyong 2 to 3 minute fitness routine gamita #3minutefitness ug #GMA Regional TV Live kundi i-post ang mga easy to follow steps nga aton i-share sa atong mga kapusong viewers.